Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maldita, gini mo ay. Gipalayas kita mas dinsyo. Nagtinarong biya itong tawag, pamisita ni mo. Ang intercom ng hotel ay tabaga. May nagpagkailo na din tabaga. Yes? Pagawas mas niyong kwarto. May sunog. Ha? Sunog? Angela, Angela, may sunog. Magawas sa ning hotel. Tinuan? Wa maligiaso. Pagawas mas niyong kwarto. Dako na sunog. Okay. Salamat sa pagpahibaw, bye. Uy, pagdali na, Angela. Magawas sa taoy. Dali na, oy. Ang mga prutas o pagkaon. Nga dang dinsyo. Ako ni siguro. Pagdali na, Angela. Di na tamang hipo sa pipilato ka mga sinina nga nadalin niya. Ang imo na yung gaon, gaga. Ay, pasagdi na, gina. May rasang masunog ng-apil. Dali na, Angela. Pagdali, Angela, oy, nga. Ito, sa manan eh. Nasigog. Hindi na magdali eh. Hindi na ako. Gikuta sa nagmayang bayot. Daoy, yung ato mga butang nabilin dito, day. Ay, kabalaki ang mga butang, Angela. Magkita na na, oy. Ang atong kinabuhi ang importante nga naman ka, oy. Bayano. Nga naman ko yung anak ko. Bayan. Ano, pinatautin ka. Mawili siya kasi mong dagway, day, no? Pagdali lagi, kay happy tatama abot sa ground floor. Uy, nga naman dito nga. Naghagda na naman ta. Gikan sa 5th floor. Nga may elevator man yung hotel. Mag-elevator ka nga may sunog. Ako, Kung no? kagar palang hinuon na, mas stuck up na sa sud sa elevator, bogo man. Oo, tuhod, no. Pero hunong siya, day. Hunong siya. Nga naman. Ano man eh? Murag kita namin nanagan. Aha? Huwag man lagi na yung mga tao nanagan din sa hotel. Huwag man sila magpanik. Tuod sa? Murag mga buang, oy. Uy, asuyans. Bisag, binugan lang sa sigarilyo, wa. Kung sa man ditong nanawag na ko sa intercom. Pas na bro, pas. O kayo taning tibok nilang kwarto. Dali. Kuyawan itong gibuhat mo, eh. Makiha kita ini. Mapasag lang tanang awat. Kung masakpan ta. Dali na. Oh, uy. Oh. Di arang ka, oh. Moni ka. Tuda. Naratod. Kuno, tara. Magawas na. Tepa bro. Ang locker. Ha? Ablihan pa rin mo laki? Kau, ano ba kaya tutuyo? Basta. Diyan ko ni. Uy. Oh. Sininang itom. Taan pa ko? Uy. Nga naman na. Ano nga nang pinagkuha ng gihangin nga sininang itom? Bahala na. Sa akong kwarto na to magsulti bro. Dali bro. Magawas na tayo ni. Dali. Dali bro. Sundan na sila. Dali na. Ha? Sigurado lagi ko bro. Siya lagi bro. Mao gining sininaay ang gisulob dihang gisamok niya ang among kasal ni Hart. Siya ang babae nga nang laugaw sa among kasal bro. Mao gini. Di ko mahimong masayop. Bro, paminaw bro. Bro, grabe naman ka bro. Iwa agyapon ka mahinumdum nga kini ang gisulob sa among babae bro. Niya pa maganing headdress niya o nga itom nga nitabon siya ang naong. Mao gini. Kaning ka o kaning sinina. Mao gini. Dali na bro. Sundan na to. Dali. Dali. Tara. Karong kalambayhan na ka. Uy. Ano sila mo balik ang putahan? Akwad bro. May mga room boys o security guard nga naatungod sa kwarto nga gi-check-inan na itong bayot o mubong babae. Ha? Wala bro. Naalarman tingin sila. Posibleng ni-report itong nag-okupar na sa front desk bayan sa akong tawag. Basi nakapalayo na to sila bro da. Ay, posible na. Dito magawas ng hotel. Kung mahibaw to sila nga binuang na itong mga tawag, mamalik tong soon silang kwarto nga gikupahan. Kaya may mga butang pa sila dito. O siyempre, kaya itong ipangdagi kan sa ilang kwarto, ilap ka ng balikon. Kay mag-expect pa ito mga tawhan na.
nga to apat na soul silang kwarto. Ay da! Ang imong naong Maybe, ang imong naong kini ba? Naong mo juga ni. Ay mo naong bisag may pagkamurina ka dahi pero klaro kay na blush kas ka wow ganina. Ay mo naong gini. Hanggaw sab ka mayuta ka. O sabi ka masulti na ko dayon uy. Ni apil sa jug kagdagan ako. Ang naratol mo sa kunimo. Abi minsan akong tinuod. Kay nagkakita ko kung may kikasulti ka sa intercom. Isa siya magtuo, binuang na dito. Nagbinuang ka lang. Na nagkadungog sa kung niring ang intercom ngayon mong itubag. Nagtuo ka din nga nagbinuang lang ko ang hila. Ay, may nagbinuang digit ni mo, may nagbinuang ni mo og tawag sa intercom, false alarm. O ikaw sang gagaha ka, mituusa ka. O ako sa ikaduhang gaga para ni mo, mituusa ko pagkakita na ko ni mo, naratol ka lang maayo. Sabat nila Ang kalagot ba ya Unya! Nga nung nang-check out man ta dito. O mangito pag ato mga ubang mga butang dito. Tungod kay di na nako kaya ang kauwaw sa ilang mga staff dito Nga lain nakikitinawan ako. Klaro kay nagbugal-bugal na ako. Mga staff to Staff to Mga Dako- staff ba dito ba? Lagi, daw makaingon gito sila mga ignorante tada. Aw ikaw ready ay kaya ikaw rin naratol maayo. Unsa? Nagkuha gito, naglibot to mga staff to dito. Bitaw ikaw rin naratol na itong tanan. Nya asam tayo ni Ron. Ha? Mauna ti. Kinsa ba di maratol anang naisunog ati uy? Ay, di mahimong mulahos ka mo diri sa carbon. Kay gipatuon na mo ni Istoy si Santo nga namakasyon mo sa Boracay. Ha? Ayaw sab sabay ha. Kay basinog may nagpaniid sab didto. Unya, asa man mi anit ti? Carla, kun mo desisyon ka na lang unta bitaw. Ti, di pa man gyud ako kaya ti uy. Wa pa gyud ko katarong og una ti tungod sa nahitabo ganina. Okay. Magpa-reserve ko sa laing hotel. I-text ko lang unya nimo ang pangan sa hotel ug ang address. Salamat yun kay ti ha. Thank you yun kay sa imong tabang ug pagsabot nako ti. Kalagot! Ah! Up. Igo ta bro. Igo na mga. Igo ta. Makabuag ka mga butang din sa imong kwarto ning hotel uy. Mayara na ko ibisan pila. Bro, Kung dito pa na ako gisukmag akong kumos na akong itong bayana. Wingig mong gito ba? ayaw na. Babae biya to, maluoy ta. Usa? Maluoy bro. Ha? Hingos man, hila ka. Pwede ka mahibaw sa mga nahimo niyang kadaot sa akong kinabuhi bro. Hila gida. Maita bro eh. May nalang gilak na ako kasuko bro. Bro, Aware kas tanang di malas nga gidad ng bayana sa akong kinabuhi bro. Di ba? Saksi ka. Uya mo yung kang maluoy ko. bro. Ako. Husto ka bro, husto ka. Stalker ko to siya. Kay hangtod ang akong kasal, iya pang nasundan. Iya pang nabulabog. Nibaw pa siya sa adlaw og pizza sa among kasal ni Hart. Ug naibaw pa gid siya sa simbahan ug sa oras sa among kasal ni Hart. Oh, syempre. Ini mo itong gipa-publish, bro. Usa? Nalimot ka? Gipa-publish na ni Hart ang inyong kasal sa mga magazines, newspapers, o ban pa mga inilang tabloids. Pero bro, matuod na ako nga pangaan bro ang akong gipapublish sa newspapers ug magazines. Ang pangaan ako nga direct bro ang akong gipapublish dito. Dili nga akong screen name nga Bruce Reyes nga mo iyang unang nailhan ako sa diyang nitanaw siya stage drama na ako sa Carbon. Diyang ako inipulis imong role. Tuod sa? Ay! Ay, lagi. Oh, Naglibog na ko bro. Giunsa niyo pagkaibaw. Pida kayo eh. Ipapatay ko na gid siya bro. Oh. Ipapatay ko tong bayhana. bro. Ikaw pa ba niya akong kikasulti? Ingon na nakadautan ng nasa mong una. Bro, sobra na kay siya bro. Di na makaturangan nun iyang gibuhat na ako. Sumagod. Una ha, ang pagsige niya sunod-sunod ako. Ang sunod, hapit mi magkabuwag si Hart kay gigakos o gihagkan ko niya sa publiko. O di pa gidigo.
Gibugno pa niya si Hart. Ug ang nakapasamot sa akong kalagot niya, bro. Ang akong kasal nga wa madayon tungod sa iyang pagkalit og tunga aron babagan ang among kasal. Di na gid siya madaog pasaylo, bro. Di na gid ko makapasaylo pa niya, bro. Mo na nakahukom. Mag-hire ko og hired killer aron patyon siya. Bro! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!